Wow, kahoy! Wow, tubig! Agay, walay tubig sa kuha. Dalam lugar ni. Dili mo. Hi! Ne, ne, ne. Dayon. I'm alive. I'm still alive. Nun ko pwede ba maligo? Dili pwede Pwede, imnon. kay tubig man na. Dili pwede imnon. Kay buhi man gani ko nga nakainom. Unsa na lang, maligo lang. Kita ka gyud na na. Yeah, no, Gunihon ta. No. Wala siya. Natural. Natural. Walang halong chemical. Naman yung rocks. Don't touch me. I don't touch you. My nails may will be damaged. Alright, what is up? So balik mi dani nga spot. Okay, nice kayo ang spot. Kaso lang karon is lubog ang sapa. So medyo lubog ang sapa ato niagi is tinaw kayo. And karon medyo dagan mi. And ako mga kauban. Hey, Johnny. Hello. Hey, Johnny Vlog ka, Johnny Vlog. Jandels. Jandels. Vlog. So ang uban wala pa, padulong pa ang uban. So ato lang ulatan ay ang plaster. So gabi ka full pack. Full pack. Ah, PCX bay. Pino kayo PCX bay. Sunod oh. Jandels Moto Vlog. Ah, pwede ka content wala pa. Wala pa. Pwede ba para magkamping-kamping ta pwede na dani eh nagamping ganito. Alright, so dahil dami mag set up. Ha? Level? Awan. Ba, suka ba? Ay, lamas oh. Ang na tuyo, suka. Ano pa oil? Ay, gini. Dagkan man oh. Pipi pa man eh. Ay, posporo. Nang dito na. Alright, so set up sa mga gamit. Let's go. Right here where I left it, not taking any chances. I'm coming in hot. Asteroid, come down. So, saka sa takay, natay kauban ng lapas sila. Murag nag-aaway na ni ron. Atong ulatan sa dalan. Nag-aaway na. Ayaw na nagbayagag patalakag man to. Natuwa. Gara ka dyan, Ross. Mabugto lang kalit ay go. Set up siya doyan kay wapay tulog. Katulog ka wala? Katulog kay. Nag-away na. Wal kuan pa nara diha dool oh, ni katulog. Nalimot ko na. Ang gipangita tulay. Ano nga bayangan na boy, bayangan nila padulong talakag na. Di pag ibabaw pala na natural na ito layo. Moto ni unong ko diri si babaw ba. Yaw diri panaog gyud ang Alam mo, tulay. yung talakag naman sila mo. Alright, muna mo set up. Eh, night tent, lamisa, bangko. Yanan. Hi, baby. Hi. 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 Hi then hi. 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 Pretty. Pretty be pretty. Pretty bi? Ulaw siya. Ulaw. Alright guys, nagsugba mi og bangos by Johnny Motovlog. Jandels. Ito sila og lechon. Ano toon ma? Chorizo. Palit sa may tubig kay limtan na among tubig, limtan yung anak ang tubig. Kaya taag tubig ug ice. Hinay-hinay lang ta. Kaya wala tayong mga helmet. Ana dito. Wala Ito, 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 laos, laos, laos. Let's go! Woo! Balik sa kamot kay dili laboy. Ane ane ane. Ay, Ay. Ay, ice, wala ice. Kami ice? Wala. Ay. Ayo. Ayo. Wala, walay tubig, boy. Pila yung tubig? Pila? 85. Kana isa. Wala may ice, no? O diri siro. Diyan na, boss ba? Bira. Let's go. Ano na tubig? Tubig pa, be? Tubig, ice. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. May sakto nga rider. Likod na 30 mo gina. Legit, guys. Sa palit ka na. Pila imong hangin dani ka sa soy? 28 ay 26 ko diya, 28 ko na ni. 26. Kay imo nang i dakon nga kuan man. Dali kay kamo diggas na Ah, ini break. 26 naman. Titi raman lagi. City. Oh, awa dito pikas. Oh, size oh. Oh, size na gid oh. At City lagi to. Ako pila ko abi, pila abi. Ay, lubat naman dahil siya, soy bay. Oh, 19 na gali. 26. Sige, kung tawag ba. Sige. Ano makita kung legit ba na o dili? Legit na ay. Lubaton bay. Shirt pa ba? Oh. Ang link ana eh nalang sa kan comment. Comment down below. Nasa Comment down below. 10 point. Oh, legit boy. Legit lagi ni. Grabe ka legit boy. Legit, guys. Ang link na lang sa comment section na. Asa ang link? Down link below. Down link below. Wala yung ligid kay flat. Stop. G. Oh, ikaw ginana kay naman kay tayo inflator. Ay narao, bantog din na plato. Gali ba? Gani no? First time na mo magpuli og ligid karon. First time na ko. First time yung dili. Ala, Oh, mulubong na. first time na magpuli og ligid. Ah, gani. Nga nga camping experience kay ang isa ka motor kay city na lang ang hangin. City. Kani. Kani kay wagi hangin no. Ang isa ka motor city lang hangin. Kini kay wagi hangin. Gali ka plato. Katimingan dyan baka naging hangin. Di nangutana ko dan kina siya, dala ba niya? Saan naman kayo nito? Uy, ano Uy! Wala na ako nagisugba. Gisunog na na. Wala na gisugbang karne, gisunog na. Koy koy be para plin. Timelan sa first time. Kay wa mi kabalo. Asa ibutang ning Ano butang ba? Ano jack. Arapit, arapit dyan. Kana dia okay ra na plat Oh, man na. dia dia. Dia ana. Dia. Ana. Op isa, gi forward. Ipanulong sa ako dapit. Ana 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 ana. Ana sige try daw. Kapoy mo dahil mag-ilis og ligid. Kapoy, di na lang ko magpalit og car. Di na lang tang magkarma. Kapoy magpuli og ligid. Kung na lang ako debe par. Ana dyan. Ana ba basig kuan. Kaumok na saka ni kay umok na. Ana na na. Oh, ana, oh. Wala ni pilit maguna siya. Alam niyo wala bi tanggal tanggal. Ni pilit. Oh. Pagture kulang lagi. Tangi Wah. kuan lock tight. Tangi lock tight. Butang lock tight. So naka-experience lagi may og change of tire. Oh, Mr. Tireman. Mr. Tireman. Naman. Sayon ra. 50 per PSI. Ha? 50 per PSI. So dili siya sayon magpuli og ligid pero basta dagan mo magtinabangay. Ala ra. Ang mga lisod nga trabaho easy ra. Easy. Alright guys, muna among balon. Lechon, dyan eh, chorizo. Sinugba, may kinilaw, oh, nice spaghetti. Alright, makaon sa amin. Martha came from off the farm, ran right up, jumped in my arms. I said, "You're coming home with me today. Martha, you're the sweetest girl, an angel sent down to this world. I love you more than words could ever say. Every day's a new beginning. Life is just a game you're winning. Every time you look, an open door. So run right out, chase the sunlight. Nothing left to do but do right. Martha, you're the one my heart beats for. Martha. Saka mi dito. Ano to, unsay makita sa taas. Let's go. Saka ta saka. Gabi. Arang sapa. So grabe kahabog. Nature, man. Woo! Yeah. Ang likod ay bukid. Yeah, is nagapoy bukid. Sapa. So medyo lubog lang. Nice kay hangin. Grabe ka fresh ang hangin. Yeah. So, taud-taud jud mi. Wala na kabanding nila kung makauban, sige ra mig plano but dili ka kadayon tungod sa mga schedule nga dili magkabangga. So finally, nadayon na gid mi karon ay na zit. Diba? So kung nagtrabaho ka karon, pag diop nimo, mulaag ka kung ikapoy ka, Pag-leave. Gamitan na imong leave kay gihatag na sila para sa tua. To refresh, para mag-enjoy enjoy pod ginagmay. Ang atong kinabuhi wala ra nagpalibot sa trabaho ug balay. Eto yun, men. Eto yung totoong buhay, men. Ito yun, men. Diba? Pamilya, kaibigan, nature. Ito yun. Diba? Busa, kung bakante ka karon, spend time with your families, make memories, and every single day, just do what makes you happy. Yeah, let's go! Woo! Your name I keep calling. Heartaches forgotten when you lie with me. Down in the holler, in mansion or squalor. Arthur, where you are is where I'll be. Evening comes, lay your head down, give your weary legs to rest now. Moon is high, but darling, not for long. I will write a song about you, how I could not live without you, Martha. I will meet you at the dawn. Martha, my darling, your name I keep calling. Heartache.